sila pugni, pasag din na. Ingon usab sa usa ka nanay nga nakita ang iyang mga bata nga gipasakitan ang iyang mga anak. Dili mahimong malumay sa pagsulti. Ilang gibadlong ang mga ginikanan kay basig makasamok sila kang Hesus apan karon gibadlong sila ni Hesus kay sila mismo nahimong kasamok sa katumanan sa katayuan sa Dios. Kini nga kasuko mao ang iyang reaksyon sa usa ka butang nga iyang gihuna-huna nga sayo. Ang ato reaksyon ng pagbati sa usa ka butang nagpakita kung unsa nato kini kabili. Lahi ang atong reaksyon sa nabuak nga baso kung itandi sa usa ka kamahalon nga flower vase. Kini nagpakita kung unsa ka importante ang bata kang Hesus. Gihigugma pag-ayo ni Hesus ang gagmay nga mga bata. Kung atong pasagdan ang mga bata, dili siya malipay. Kung pugna nato sila sa pagtuman sa katuyuan sa Dios sa ilang kinabuhi, bisan pag atong hunahunahon nga atong ibuhat kini tungod kay gihugma nato sila, dili siya malipay ug musultib usab kanato. Ikaduha, paghigugma sa mga bata sama sa gibuhat ni Hesus. Ang mas importante dinhi karon dili ang gusto sa mga ginikanan, bisag maayo ang ilang motibo. Dili ang gusto sa mga tinun-an kundi ang gusto sa Ginoo. Unsay iyang gusto? Makita nato kini sa positibo o negatibo nga mga paagi. Paduula kanako ang gagmay ng mga bata. Ayaw sila pagdid-i o pugni. Gusto ni Hesus nga kita adunay kasing-kasing alang sa mga bata. Sama kaniya. Hesus loves them more than us. More than even their own parents. Gusto niya nga ang mga bata moduol kaniya tungod kay gusto niya nga sila ang labing hinungdan danon sa tanan. Aron makaila kag Hesus, aron makauban siya o makasinati sa tinuod nga kinabuhi. Busa, buhaton nato ang tanan aron mapaduol sila kang Hesus. Dili nato tugutan ang bisan unsa o bisan kinsa nga makababag sa ilang dalan. Daghan na ang mga babag aron sila makaila kang Hesus o makasunod kaniya sa hingpit. Dito nato himo ng atong kaugalingon nga usa sa maong mga babag. Ang duha ka present tense nga mga berbo gigamit niini nga sugo nga nagpakita sa kini kinahanglan kanunay nga atong buhaton. Nabunyag o wala ka nagpahayag sa imong pasalig sa pagsunod kang Hesus, nganong dili nimo kini buhaton dayon. Nindot tan-awon ang atong pahiyom sa usa ka bata nga makita nga ang iyang mga ginikanan mga sumusunod ni Ginoong Hesus. O kini dili lamang alang sa kaayuhan sa imong anak. Kini alang usab sa imong kalag. Ikatuyo, dream the biggest dream for your child. Ang panan-awon sa kalibutan tungod kay sila nagtuo nga gihigugma si Hesus ang gagmay nga mga bata. Ang tanan nga mga anak sa kalibutan adunay usa ka damgo alang sa mga anak. Alang sa mga bata. Ang atong panan-awon alang sa matag bata kinabuhi sa tanan nga kahimpitan niini. Ang among pag-ampo alang sa matag kasing-kasing ang kabubuton sa paghimo niini. Kung nagdamgo sila og ingon niini bisan sa mga bata nga dili nila anak, unsa man namo ang among mga anak? Ang mabaw nga damgo sa usa ka ginikanan nga naghilak sa TV tungod kay ang iyang anak nakasulod sa American Idol. Ang mabaw nga damgo sa usa ka ginikanan kansang labing gitinguha mga anak mao ang pag-abroad o mahimong abogado, doktor, nurse, engineer. Apan ang panawagan kanatong
sa Dios. Ang usa ka bata makaangkon sa tanang bahagi sa kalibutan kunan iyang malaglag. Ikaupat, direct your child towards Jesus. Buhaton namo ang tanan aron matabangan sila. Siyempre mas maayo kung madala nato sila kanunay sa Sunday School, midweek o Bible study. Apan dili lang kana. Unsang kapuslanan sa usa ka oras lang sa Sunday School, midweek o Bible study kung dili nila kini mahibal-an gikan kanamo kung naa sila sa balay. Ang pagpatigbahin sa ebanghelyo ngadto kanila dili lang usa ka higayon. Dapat kada adlaw nagistorya ka bisan bata pa siya og tulog ra nimo. Naghisgot sa bahin sa Dios og ni Kristo. May kilaya ako nga bata nga nagasugid parte sa mga karakter sa Happy Feet. Kung makita ko siya kay adlaw-adlaw na siya nga nagatanaw sinisang nagligad na duha ka tuig. Unsa kahapon kada adlaw sila makakita kanato o makadungog bahin kag Hesus. Usa ka adlaw makadungog kita gikan kanila. Gihigugma ko si Hesus. Sama sa giingon sa proberbio. Bansaya ang bata sa dalan nga angay niyang pagalangtan. Ipakita ang dalan. Tudloi si Kristo sa bugtong dalan nga angay niyang pagalaktan alang sa kinabuhi. Atong hinumduman nga kada adlaw nato sila tudloan. Mabuhat man nato o dili og matan-aw lang og TV. Adunay gihapon kita ibilin nga itudlo kanila. Atong hinumduman nga ang kalampusan sa pagkaginikanan wala magdepende sa atong trabaho o kahagong. Oo, may buhaton ta. Ug buhaton namo ang tanan aron mapaduol sila sa Ginoo. Apan samtang atong kanang buhaton, kanunay kita moduol sa Ginoo. Miduol usab si Hesus samahan alang sa mga anak. Maluyag gihapon kita o kanunay mapakyas. Mangutana kita. Samtang atong dalon sila o kon atong ipandong ang atong mga kamot kanila samtang sila natulog. Hinaot nga ang Ginoo mapanalangin kanimo o magbantay kanimo. Hinaot nga ang Ginoo modan-ag sa iyang nahungan ha kanimo o maluluyon kanimo. Hinaot nga ang Ginoo mopataas sa iyang nahungan ha kanimo o maghatag kanimo og kalinaw. Dili lang kausa kundi kada adlaw. Kada adlaw nagpadayon kita sa pagtrabaho aron magpaduol sila kang Hesus o binantayon sa mga butang o mga tao o mga impluwensya sa makababag o makapalayo kanila kang Hesus. Ikalima, sama sa bata nga pagtuisip tigid sa gingharian. Usa iyang gihimo ang mga bata sa ilustrasyon kung unsa nga matang sa pagtuo ang gusto sa Dios nga atong mabatunan. Sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga dili mo dawat sa gingharian sa Dios sama sa usa ka bata. Dili siya makasulod niini. Ang gingharian sa Dios usa ka gasa, usa ka bahandi nga angay natong dawaton sama sa usa ka bata. Nganuman, unsa ang kalainan tali sa usa ka bata o usa ka hamtong nga gusto ni Hesus nga atong mahibal-an kung giunsa naton pagka kinabuhi ingon mga Kristohanon. Tungod kay ang usa ka bata dili makahimo sa bisan unsa sa iyang kaugalingon, kini nagdepende sa tanan sa iyang mga ginikanan. Mao kini ang gusto sa Dios kanatong tanan. Himpit nga pagsalig kang Kristo.
dili ang edad kung makasunod ka sa gingharian sa Dios. Natural lang sa tawo nga dili gusto magmanto sa uban. Gusto namo nga kami maghimong hari. Gusto namong mahimong sunod. Busa ang pagdawat sa gingharian sa Dios, kinahanglan mahisama sa usa ka bata. Ang hugot nga pagtuo, pagsalig o pagsakop sa Dios gihisgutan dinhi. Dili ang edad. Ang 10 anyos nga bata nga misalig kang Hesus makasinati sa kinabuhing dayon. Apan ang usa ka adunahan nga 60 anyos na og magmalampuson sa kinabuhi apan nagsalig sa kaugalingon ug padayong gusto nga mosunod. Ug wala sila magkita og 10 anyos nga bata sa langit. Ikaunom, gidapit ni Hesus ang tanan sa pagduol kaniya. Kini ang teksto dili lamang alang sa pagkaginikanan. Labi na apan alang sa pagdapit kanatong tanan. Lagip ang mga bata. Sa pagsunod kang Hesus, walay makababag kung itugod sa Ginoo. Gusto kini sa mga ginikanan, apan dili gusto sa mga disipulo. Apan tungod kay gusto ni Hesus siya ang musunod o iyang gikugo sila o gipandungan sa iyang mga kamot sa ibabaw nila. Kini dili usa ka masa nga panalanginan apan individual. Naggahin siya og panahon sa pagdala kanila sa tagsa-tagsa, pagpabati kanila sa gugba, o pag-ampo alang kanila ngadto sa amahan. Sa iyang pagbuhat niini ang ilustrasyon nga gusto niya makita sa mga tinun-an, klaro nga nag-ingon, pagpakasama sa mga bata sa inyong pagtuo kanako. Kasyete, tulo kalakan sa pagtugon sa mga anak o sa mga bata nga muduol kang Hesus. Decide now to commit to be a follower of Jesus. Kini ang unang butang nga buhaton. Dili ka mahimong maayong ginikanan kung dili ka anak usa ka bata sa sinihan aron mutan-aw og salida sa Disney bisan kung dili nimo type ang salida. Apan dili nimo madala ang imong anak ngadto sa gingharian sa Dios kung dili nimo makita ang gusto nimo usab kini sa imong kaugalingon. Nganong magdahom ka nga sa imong anak magpasakop sa pagkaginoo ni Ginoong Hesus. Kung ikaw mismo nagbibigay sa iyang gusto ug ang imong kaugalingon damgo ang gusto nimong sundon, mahimong manguna ang uban apan masipyat ka sa dakong pribilehiyo nga gamiton sa Dios katumanan sa iyang damgo para sa imong anak kung wala ka pa. Amen. Salamat sa pahinay-hinay na pagtuon. Salamat sa Ginoo kay amoy ni ang pagsugod sa pagbarog, pagsugod sa pagtindog ininmidwit. Salamat sa Ginoo. Karon Angel, nakabarog naman ka karon padadot ang imong pagbarog. So pagkagana no, karon an ato ikuan atong ijatag lawon pa na ang mga kabataan, di ba uma mga bata kung mga gagmay. Duha pa gani, isa pa gani katuig, pataga naman ang cellphone. Ipaatubang naman sa TV. Di ba? Amo sa mga kabataan, amo sa mga nanay kay kung naman ila man sa laon para dili disturbo. Mahingas nila ang tanan nila buto. Pero mas magana gid pa sa na mas ato sila itutok ngadto sa Ginoo. Pulong sa Ginoo, kanta sa Ginoo para magdako sila, makasabot sila. So, ang mga bata, dagang gazog din sa simbahan. So, salamat sa mensahe sa Ginoo Angel kay haon isab sa imo pagkabata.
So dili lamang kung karon ra kung dili hangtod sa imong pagkahamtong. So ang pagpangalagad nato sa Ginoo. Kung taglaw nimo, waya sa edad. O jaoy hamtong, jaoy bata, pero ang gusto sa Ginoo nasama sa mga bata ang ato pagsuyod. Pagsunod sa Ginoo o pagsuyod sa gingharian sa langit. So kuman manamangkaw, next ikaw na sad. Bisa inani ra pagsugod inani ra ba? O ayaw ka mo kahadlok. Ayaw ka mo natural lamang ka doon. Pero ano pa sa taglawang way balay-baray pa doon? Way pug sanay pero way balay-baray. Kay dili masab pwede na permanente ra kan sila si Ken, si GR, si Tokloy. So kamo na sad. So gikan na sab sa Ijo, pag humana sa Ijo, practice at na sab sa ilang sumusunod. Way pug sanay, may balay-baray. So karon adto kita sa ato sa pagpasalamat o prayer request. So karon kaini naman ako mag-una, salamat sa Ginoo, sa kanunay, sa magpadayunon, sa ato midweek. So karon daghan gihapon ta kay nag-ingon man asa ang duha tulungan naghisgot sa akong pulong anaa ako nagapatiwala kanimo. So dili kita mahadlok kay taglawong pabalitaw. Ang puloy-anan sa langit pila ray makasuyod? Gamay ray makasuyod. Subot pa sa putin nato ikabiro. Dili kita magkagulo na kita raman kita ini permanente. Kita raman interesado. O, kita ra interesado. Ano ni panuya mag-interest? Dili na nato yung problema ho. Salamat sa Ginoo og anak ko sa pasalamat sa Ginoo kay si Angel dili man inintana kay ato si Kuan man. Pero daan ako nag-isip-isip na kinahanglan ini. Kaya kung dili ini ako gazud ang maibala. Kung maya, kalisod sa ako may nagsulti sa ila. So pero lang ko si GR. Ako GR, tabani ani si Angel. So salamat sa Ginoo kay waya na ako magtudlo na sa pagsugod. Si GR ni sa amoy nagtudlo. Amo daw ang taglaong na punuan na namunganan maragaw na bunga. Subot pa sa butkikan sa sinugdan. Kung nagtanong kita ng marajaw, nga isab nan marajaw. So jaoy vitamins na marajaw. So amin niya ako pasalamatan sa Ginoo kay si Pau dali sa taon siya ako ikaw na kay ako pagkadaoy ko yung customer ya na gud. Imbis kay ako tana magsugod sa ika may customer naman. Salamat sa Ginoo kay daan mo dali si Pau update gud dadyo maka himo dadyo nan tak dadyo sa computer. Salamat sa Ginoo. Ako sa maghangyo sa Ginoo, pasalamat sa Ginoo na manunod na isa taglang naman ako si Raymond Camorimon, maningkamot na sa kamo na kamo na sa buway sa sunod. So amaya ako sa yung prayer request na tanan kita mahibay na gud kita buway. O ikaw ang sunod. Ano nga si Jigan o hibay mo dako na hibay ikaw tungod sa tabang sa Ginoo. So sige ako ra to sunod. Salamat og prayer request.